Good afternoon guys. Afternoon judron guys kay ting luto nagsudan. Unsa? Luto sa tagsudan kadiyot guys. Pagitunon ako sang lutuonon guys. Ready to cook na ni guys kay kuan man kanang sari-sari. Ato ni siyang gisahon, maggisa taog sari-sari nga mga utanon. Sudan sa mga pobre. Yeah. Pakita mo guys unsa ang lutuon dara guys ang atuang lutuon karon ang atuang sari-sari nga mga utanon mo ni ato ang ipangsagol guys soy sauce darag mga lamas ug atong kinakusgan nga Mamacita oyster sauce. Okay, magluto sa ta guys kay timpaniud to na adto daw ko may mga on sa likod guys pahangin. Kita-kits na lang dito guys. O, kita-kits po sa itong pagluto karon. Hi guys! Magsugod na ta sa tuang luto para makakaon na ta guys. Itong oil. Then, painiton. Pagkahumag painiton. Ato na dayong ilunod agato ang mga kinakusgang lamas, the ahos, the bombay, and the asal. Okay guys, hintay-hintay lang magkadiyot guys. Kaya mo na ni siya guys. This is it. This is it, pansit. Okay, mga una ta guys, kay mag-ready na sila dito sa likod. Una guys, tumi mag-picnic sa likod guys. Okay guys. So, ato na ning ilunod ang atuang kinakusgang mga lamas. Diba guys? Lamas, ahos. Yung sa ahos is bombay. Guys is asal. Dalawa guys pa. Pinugring siyan. Inisang tuwan kanang sari-sari na gulay. Inuno na to guys ang atong kinakusgang recipe. Ang gulay. Isulit na naman siya guys. Yep, ang butangan o soy sauce. Hindi lang sa soy sauce guys. Nahanap ko guys. Naman po tayo oyster sauce guys. Padugang sa lamig sa ito ang lutuon. Padugang lamig sa ito ang gulay. Ang gulay. Then the oyster sauce. Na guys oh. Pangat oyster sauce guys. Tumot doon guys, dili na po doon kay nagbutang naman tag laing soy sauce. Itong dili oyster. Wala siya guys. Then, niya guys, butangan na to og water. Ito water gamay guys. Kay haron, maoy mo pa humok sa iyahang gulay. Okay guys, boy. Nangayog share ang saug.
mayong share. Okay. Pila na lang ka minutes guys atong pabuton para atong pahumukon ang mga gulay. Luto na guys sa gatuang sari-sari gulay. Let's eat na guys. Luto na. Ready to serve na guys. Oh, dara guys. Dara mi sa likod. Sa gawas mi nangaon guys. Bibo kayo na ipadong mangaon. Dahil nag-TikTok. Dahil nang hinlo sa fish pan. Dara ka mong sudan guys. So, dagibutang sa kuan. Dara kang niluto na mo guys. Kakuha pag lamisa guys. Na mong sudan guys. Anak-anak no, diba? Kainan na. Uy, kuha na tong sudan. Kainan na. Hindi maligo. Gibutangan ni mo chlorine doy? John Rocks. Hala, lamia man na oy. Unsay nga na? Item. Lingaw kay sila. TikTokers. Dahil mga unay. TikTokers ug mga unay. Yan na hinlo na gamuang lugar guys. Oh, diba guys? Zaday among daob. Uy. Daob. Kube. Hi Kube. Kube. Tanong sakop. Kube. Wawa pa si Kube. Kube. Wawa pa si Kube. Yay, kay ari guys, kay daghang mga kahoy man guys na gay, kisay mo huy nganong gahukas manaoy ga magbisa so Lord niya maghukas. Ana. Let's eat. Ay, naglapi. Matabang. Lalamian man na oy. Lato na si Dadio o gada ng labis. Lawaw. Dali na doy. Dali na doy. Kaina na. Ablihin ang inyong sudan. Sudan, dali na arriba. One, sardinas nga puti. Sardinas nga puti guys. Dali gang. Anime. O bugat di ay. Bidali. Guy ka bugat man din kagwangan ni. Bugat man din ni. Ani tani do init man. Ketikaya gang. Ani ari diri dapit. Ano ba ni? Ana. Okay. Okay. Oh, dara. Hindi, di ko wala ko labisa. Dara. Wa man ni bitsin, asin ra man ni og kanang oyster sauce, soy sauce.
Butang sus. Hala, way clear. Layanang. Oh. Bangan. Dara. Ay, diya, Ben. Oh, pang buha mo are. Ugaw. Sa gulo ko, magpupog ka, Ben. Musik ko kini siya. Pa. Super kaog guys, ang isahan ng magagmayan ng sudan. Dara ka mong rice, guys. Oh, sobra ganyan buntag. Mo ni ang rice nila sa Amerika, guys. Murag inip eh. Sa gulan ra kuno ni guys aron makaon, di nakaon man ni. Da tagay siyay. Pagkuha kutsara to sa gang. Kasi na ay ugat-ugat. Muni ang kawayanan. Kawayanan. Sa una guys, kaning kawayanan masuruyan na namo diha guys karon perti ng supa kana sagbot amo na siyang ipusog mo guys. Ihatag sa basurero. Ini mong likod. Ngaon sa mi guys. Tiwas sa mi sa mong kaon. Sige pa ko giyaw-yaw are.